kung nanano ano mo mga kanina din buwan. Pasalamatan ka si Vlogger Waray TV pag hatag action sa aton mga tao nga malilipayon. Okay, salamat sa tuwa sumayo ano. Mato ang tagi.
Salamat sa iyong adwa. Usa pa, kuratsa. Kuratsa na kayo liligapon sa atong staff sa Jimon Rex. Mao si Ruben Kailo. Papalisan ni Hilma o Gilma. Labunete sa Barangay Dagom. Okay. Kuratsa mayor. Birahe.